God gave me you. Maayong buntag, Bohol Island State University Main Campus. Show me what's real. Kini ang inyong kauban sa hangin, DJ Maya. Sa Radyo Iskaya FM 97.1, tingog sa Kabilin. Di kita malilimutan. Karong adlaw, dili lang ordinaryong istorya ang among ihatag ninyo. Kundi usa ka sugilanon nga makapahilak, makapukaw, ug makapahinumdum sa tinuod nga bahandi. Andam na ba mong maminaw? Ipiyong ang mata, paminawa ang tingog sa uma, ug batia ang ilang kasing-kasing. Ako si DJ Maya, ug kini ang Yuta sa Iskaya. May, murag gamay ra gid kaayo atong ani karon. Oo anak, usa na lang ang atong kabaw. Lisod na kaayo ang pagdaro. Ug naa pay nangutana gahapon, mapalit daw sila sa atong yuta. Dili nato ibaligya. Amay, Pasaylo ako, pero kining yutaa, panulundo ni sa akong amahan. Dinhita nagdako, dinhita iskayan. Pero ang saon man nato kung dili na takabawi. Tay, Kung ang usa ka iskaya maglisod, dili siya pasagdan. Mangulam ka o makinarya sa lungsod, o bayri lang kini, o usa ka sakong bugas, o mutabang kami sa pagtanong. Para ni sa akong pamilya, musugal ko. inay tan-awa, dagan na kaayo sila nagtinabangay. ni daghan gyud, wala ta nila biyai. Salamat kaayo ninyo. Amay, dili na nato ibaligya ang yuta, no? Dili gyud anak, kay ang yuta, mauni atong kinabuhi, mauni atong pagkaiskaya. Basta magtinabangay ang iskaya, mabuhi gyud ta. Ug maoto ang istorya sa usa ka pamilyang Iskaya nga nagpabiling ligon bisan sa kalisod. Usahay abid nato og gamay ra ang ato. Pero kung puno sa paningkamot ug gugma, dako na di ay kaayo. Hinaot nga dala ninyo karong adlaw ang ilang pahinumdum nga ang yuta dili lang kabtangan kundi kinabuhi, kabilin o kaugmaon. Ako gihapon si DJ Maya. Nagpasalamat sa inyong pagpaminaw diri sa Radyo Iskaya FM 97.1, tingog sa Kabilin. Amping kanunay Bohol ug padayon ta sa pag-amuma sa atong yuta ug sa usag-usa.